and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Dili ko buot ka magkakita ka mo pagbalik si Matt kay nahadlok ko sa posibleng mahitabo talik ninyo. Yes. Kung makahimo siya sa pagpatay nimo. Ikaw, makahimo ba usab ka? Ha? John? Ayaw ko pangutanabay na, Jess. John? Please. Please. Di na ito mag-isip ng bahay na. Kaya, manawag ko sa mga sakop sa kausa. Basig may balita na sila ng bahay ni Burchak. Oh. John? Ngano? Unsay balita bahay ni Chuck? Nagpadayon pang ilang gihimong pakisusi, Jess. Pero off and on ang ilang operation. Kaya may mga sundao sa kagamahanan nga nagpatrolya sa area. Di may mutang ang maong si Faz. So, masabot, nagiangko na sa kagamahanan karon sa kasamtarang administrasyon nga may kalambigitan sila sa Lighters of the World. Gusto ka, Jess? Pastilan. Usabi ka ugmahon sa atong nasod dyan kung lakip ang atong kagamahanan mismo o sa di ay sa nagpaantos sa katawan. Moray pait na palandungon, Jess. Nga imbis ang kagamahanan nga mauntay gitugyanan sa katawan nga mo proteher sa atong mga katungod ug seguridad. Mauna man hinuon ang ngahid siya nga nanghita og paagi aron matuman ang daotang laraw sa organisasyon. Ug ang mas nakapait pagyud dyan, niining panahon na karon ang nagbuhat og maayo, maoy sayop. Pero ang nagbuhat og sayop, maoy husto. Mo nga way laing sulbad ining tanan, Jess. Gikinahanglan nga mulihok ang tanan. Di lang kita ug ang pipila ka mga sakop sa kapulisan o kasundaluhan nga nagkasabot sa ilang mga binuang. Apan mas dako og kabahin niini ang katawan. Ang mga paghitabo karon dyan, bisan asang bahin sa kalibutan, way kalainan sa panagbatok sa kaayuhan ug sa kadautan. The battle of good and evil. Mangutana di ko. Unsa may lakaw sa mga sakop sa kausa nga nahabilin dito sa safe house nga may reinforcement man kada nga gipada ang gobyerno dito. Mo'y latest nga kong sayran. Nga napiki sila. May mga nangamatay ug may mga misurrender. God, kaluoy nila dyan. Sa mga nangamatay, gibuhis nilang ilang mga kinabuhi alang sa itong kaluwasan. Wapay lapot ni Chuck nga karon makonsider na ito nga missing. Sabi nagpaabot din ang inyong kausa sa umaabot dyan. Doon na ba ka kini maayong padulngan? Doon na ba ka, ha? Di gyud nato angayan nga wadon ang pagpangamuyo sa atong Ginoo. Ang pag-ampo sa atong labong magkakaon, Jess. Ug manghinaota nga sa kaulahian, mupatigbabaw gyud unta ang katarong ug kaangayan para sa tanan. John! Gusto na, Marco. Ayaw na pangatarungan pa. Gingnan ko na kamo. Nabantayan din ninyo si Clavel. Pero siya niyo gibuhat. Nagdaghag mo. Nagpalipat mo. Basta. Basta. Pangitaan ninyo siya. Bisan asa. Ug tawag gidayon ko kung makita na ninyo siya. Mga buisit. Wow, sab siya mo report karon sa police station. Diin si Maristino. Wow, usab siya dito sa apartment nga gipuy-an sa akong pag-ato. Ug gisuyan ko sa pagkontak-unta ang iyang number. Sukad pa ka ganina. Pero hangtod karon, di yun kini makontak. Kung gituman pa unta nila ni Marco ang akong pagpamonitor niya, dili unta ko maproblema karon. Kinasayod ko mo kontak kid si Jan og Jess niya. Ug sayo na lang unta kayo ang pagtultol sa rimutangan nila ni Jan ni ining higayuna.
Mga danghag yung mga tawana. Mga bullshit! Nga nung maunang sab kini ang kibuhat ni Clavel. Milikay na usab siya nako. Nasayo na ba ka siya? Nga nakaiki si Jan ug Jess gikan sa kamot sa organisasyon. O kung nasayo na, dako og posibilidad nga gisultihan na niya si Jan sa akong kalambigitan sa Lighters of the World. Animal. Bullshit! Kung ako kini mapamatudan, nga gilikayan mo na usab ako, Clavel. Ayaw ko basula kung lakip ikaw. Akong ilamas usab uban ni Jan o Jesslyn. Puslan man! Magsusi ko balik sa apartment nga gipuyan ni Clavel. Mamasin kong may balik na siya dito. Paabot ako, Clamp. Paabot ako. Nga sa ato pa, dugay ka na nakamatikot, Clav, kung may mga taong nagsunod-sunod o monitor ni mo. Oh, Jess. Nagpakaaroon ninong lang kong way matigdan. Aron mo kumpiyansa sila. Og sa kanunay, kung may lain ko lakaw, mangita gyud ko paagi nga malipat ko sila. Kanang dili nila mamatikdan. O kinsa imong gituoan mi nagsugo sa mga tao nga nagmonitor nimo, Clav? Wala imo himo ini, Jess. Si Matra gyud. Karon na nasayod ka na sa tanang bahin ni Matt. Unsa imong unahuna? Sukad sa pag-abot ni Matt gikan sa gawas nga wa magpaypaw na ako. Nalain ako niya. Unya, nagduda nga may milagro gid siyang gibuhat nga supak sa akong kabubuton. Clav, Kung nasayod ka pa lang sa matuod nga pagkatao ni Matt, Jess. Kung nasayod ka pa lang. sipot mo masabot, Clav. Mo isulti ni Clavel na ako. Nga way sama kasalbahe si Matt. Unsa? Jess, Sa sinudanan sa ilang relasyon, wa usab kuno kini sama ka maayo. Apan dihang nagselos na kini niya, lakip na nimo mismo dyan. Diha na may gawas ang tinuod ining batasan, ang iyang pagkasalpahis. oh, Ug tungod sa tanan niyang nahibaw-an, lakip na sa kamatuoran, nga nalambigit da siya sa organisasyon. May desisyon siya, nga iya na kining buwagan, ug di na gyud magpakita pa ni Matt. Jess, John, unsa man ay pag-ilan nimo ni Matt? Dugay namang gid mong suot. Dugay namang nagkasuot. Unsa matuod niyang pagkatao, ha? bisan unsa nimo kasuod ang usa ka tawo, Jess. Di gyud ang tanan nga bahin niya ang imong maybawan. Ilabi na kung ang bati sa usa ka tawo ang iskutan. Kay mangita mo gyud siya og mga paagi nga dili ka nahisabtan sa uban. Ubisan sa iyang suod. John, sa tanang gisulti ni Clavel na ako bahin ni Matt, sa kung una-una, namiligro siya ni Matt. Jess, Labi na nga, gi-confirm ni mo, mismo ni Clavel, ang kalambigitan ni Matt sa organisasyon. Kinahibaw si Matt kung unsa na to kasuod si Clavel. Labi na gid nimo. Kay siya nahimo man nimong kanihinig ukma. oh, Diyan nasabot ako sa imong gipanultibayan sa organisasyon. Sa ilang mga balaod, nga dako og posibilidad nga gi-pressure na karon nila si Matt nga makuha ka nila pagbalik o baka ila ka yung mapatay. dili ka na imposible, Jess. Ug dako kog pagtuo nga si Clavel mo ay gamito ni Matt aron ila kitang makuha o baka mapalay. God. Hangtod pa karon, Regina, wapay balita ba ni John Carson? Gikasubol ko, Chief Devon. Sa pagkakaroon, wa pa. Pero wa mag-urong ang atong mga sakop. Gipalihok na nako silang tanan aron makuha na to pagbalik o mapatay si John Carson.
Si Ma, unsay gibuhat. Nagkabuang usab siya karon Chief Devon sa pagpanghita o pagpatay ni John. Kay nasayod man siya. Nga katapusan na lang ni natong higayon nga gihatag kaniya. Nga kun mapakyas manggani gihapon siya ning higayuna, nagkahulugan na kini. Dili lang sa iyang kamatayon, apan lakip na sa tibuok niyang pamilya. Bisan pagmulampo siya sa pagpatay ni John Carlson, Regina, nakadesisyon ang tanang kadagkuan sa organisasyon na patyon gihapon si Mac ug ang tibuok niyang pamilya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!